Sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang kalibutan nga matahong, malinawon, puno sa gugma o kalipay. Ug tungod sa sala, ang kalibutan ug ang mga nagapuyo niini sa hilabihan na daot. Kini atong makita sa kinaiyahan, kahimtang sa pamilya ug maingon man sa moral ug espiritual nga kahimtang sa katawhan. Ang Diyos ba nagabaliwala niini? Wala ba siya maluoy sa atong kahimtang? Ang Diyos naluoy kanato igsuon bisan sa pagpangguba sa kaaway tungod sa gugma ug sa kaluoy sa Diyos. Siya mipatindog og mga taong reformador sa matag panahon. Ug ania karon ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa pagpahiuli sa mga patukuranan ug kalagdaan sa Dios. Kini ang tingog sa reformasyon, programa na magahatag sa maayong balita sa kaluwasan pinaagi ni Ginoong Hesukristo. Niya ang inyong alagad. Mayong gabi kanatong tanan mga minahal nga kaigsuonan, mga viewers, mga listeners. Mayong gabi kanatong tanan. In behalf sa inyohang kanunay nga speaker diya sa Antingog sa Reformasyon, Brother Solomon Dumagit, kini inyohang ubos nga alagad, Brother Alex Joseph Constantino mga igsuono. O karon mga igsoon aniya kitay pagtuon nga pagahimuon. Mahinungdanon kayo nga pagtuon alang kanatong tanan, mahitungod sa ato ang diet. Pero sa dili pa kita magsugod mga igsuon, maghimuon na kita pagampo. Amahan nga balaan, anaa ikaw sa kaitasan sa mga langit. Dako among kalipay sa pagpasalamat kanimo niining kagabhion, nga kami nausab makahimo sa pagtuon sa imong mga bulawanong pulong. Hinaut amahan nga ikaw padayon magauban kanamo, magahatag og katinawan niining mga pulong nga among pagatun-an. Hinaut ikaw magagiya kanamo og magahatag kanamo og panalangin niining nga mga pulong. Amahan pasayloa kami sa among mga sala sa ngalan ni Ginoong Hesus sa among manluluwas. Amen. Mga igsoon, ato di ay timbayaon ang ato ang sponsors nga mao'y naghimo og kahigayunan kanato mga igsoon nga ang atong programa sa Tingog sa Reformasyon madungog na sa mga radio mga igsoon, madungog na nato sa kahanginan. Madungog sa Tagum, sa Davao, sa Mati ug sa Bukidnon mga igsoon, bag-o lang na open sa Bukidnon. Sa XFM mga igsoon, madugong ang ato ang mga programa. Ug dalaygon ang Dios alang niana no. Salamat kang Brother Remilito Uy og sa iyahang pamilya nga mo'y naghatag og kahigayunan kanato. Og labi na sa mga technician usab, tanang technician nga mao'y nagahatag og tabang alang niana og kang Sir Edwin Garing. Salamat kayo sa inyong paghatag og higayon sa atoang programa ang Tingog sa Reformasyon. Ug makahimo di ay kamo pag text sa atoang text line ining kagabhion mga igsuon sa atoang mga listeners, mga viewers nato sa Facebook Live. Ang atoang numero ining kagabhion 0997-205-1998. Ako ang usbon mga igsuon 0997-205-1998. Kini inyo ang ubos nga alagad Brother Alex Joseph Constantino. In behalf kang Brother Solomon Dumagit mga igsoon nga kanunay nato nga speaker sa Antingog sa Reformasyon. So karon mga igsoon, ang ato ang pagtuon niining kagabhion nagauluhan kinig the 7 stages of diet. Ang 7 ka hugna sa pagkaon sa tawo.
Kung sugod pa sa Eden mga igsoon hantod sa katapusan nga kapanahunan, adunay 7 kahugna ang pagkaon sa tawo nga gihatag sa Dios. So ato ang pagabatbaton mga igsoon, pagasubayon nato unsa kini o unsay kamahinungdanon kini alang sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Una mga igsoon, ang pinakauna nga peryodo kon first stage sa diet sa tao, ang diet nga gihatag sa Ginoo didto pa sa Eden. Mabasa nato kana mga igsoon sa Genesis 1 versikulo 29 nga nag-ingon diri mga igsoon, "And God said, Behold, I have given you every herb bearing seed which is upon the face of all the earth, and every tree in the which is the fruit of tree yielding seed, to you it shall be for meat." Nga ang Ginoo mga igsoon naghatag og mga bunga sa kahoy, mga prutas, mga grains o mga nuts. Mao kini ang una gihatag sa Dios mga igsoon sa tao nga mao'y mahimo nila nga kalanon dito pa sa Eden mga igsoon. Ug gidugang niya sa Genesis 1:31 nag-ingon siya, "And God saw everything that He had made, and behold, it was very good. And the evening and the morning were the 6th day." So pagbuhat sa Ginoo niadto mga kalanon sa tao niya ng panahon na mga igsoon, nakita sa Dios nga maayo gayud ang iyang gihimo. Ug mao kadtong tanan mga igsoon, giingon sa Ginoo sa Genesis 2 versikulo 16, nag-ingon siya, "And the Lord God commanded the man, saying, Of every tree of the garden thou mayest freely eat." So mao kadto mga igsoon nga ang tanan nga gihatag sa Ginoo, gibuhat sa Ginoo, ang mga prutas, mga grains o mga nuts mga igsoon, mao na gihatag sa Ginoo nga makaon alang sa tao. Ug sa diha mga igsoon nga wala man nakatuman ang tao niini, kay nag-ingon ang Dios, makahimo kamo sa pagkaon sa tanang bunga sa tanaman sa Eden, ayaw lang nakauna ng naasa taliwala nga mao ang bunga sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa dawtan. Apan napakyas ang tao niya na mga igsoon, nakahimo siya sa paglapas sa gisugo sa Dios nga dili pa kaon tong bunga sa kahoy nga nasa taliwala. Karon misulod na dayon ang ikaduhang peryodo kun second stage of diet sa tao tungod sa paglapas. Unsay giingon sa Dios sa Genesis 3 versikulo 17 mga igsoon, "And unto Adam he said, Behold, thou hast hearkened unto the voice of thy wife, and hast eaten of the tree of which I commanded thee, saying, Thou shalt not eat of it. Cursed is the ground for thy sake, and sorrow shalt thou eat of it all the days of thy life." Nya na siya gidugang nga kalanon mga igsoon. "Thorns also and thistles shall it bring forth to thee, and thou shalt eat the herb of the field. In the sweet of thy face shalt thou eat bread, till thou return unto the ground, for out it was thou taken, for dust thou art, and unto dust shall thou return." Tungod sa paglapas sa tao mga igsoon, nga nihimo siya sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga wala gitugot sa Ginoo sa pagkaon, tinunglo ang yuta. Ug tungod niya na mga igsoon, ang tao makahimo na sa pagkaon sa tinapay nga tinuluan na sa iyang mga singot. Ug adunay gidugang ang Dios nga kalanon alang sa tao ang mga herbs mga igsoon. Mao na ni karon naanay vegetables, naanay makakaon na tag sa luyot, pwede ta mukaon og mga herbs nga makita diya sa field mga igsoon. Og gidugang pausab sa Ginoo sa nag-ingon ang komentaryo mga igsoon sa Counsels for the Church 228, nag-ingon diri, "God gave our first parents the food He designed that the race should eat. It was contrary to His plan to have the life of any creature taken. There was to be no death in Eden.
The fruit of the trees in the garden was the food man's wants required. God gave man no permission to eat animal food until after the flood. Kini nga kuan mga igsoon, pagkaon nga gihatag sa Dios alang sa tawo. Makita nato nga sa Genesis, ang una nga pagkaon mga prutas, grains, nuts, vegetables kun mga herbs. Wa gyud gihatag sa Ginoo nga kalanon ang anaay kinabuhi kun mga hayop mga igsoon. Wala pa niya nang gihatag until after the flood. So karon atong pagasutaon mga igsoon, ang edad sa mga tao kaniadto nga wala nakahimo sa pagkaon og mga kalanong unod nga sa panahon pa sa mga antediluvians mga igsoon, sa panahon sa antediluvians, kun period before the flood. Ang una mga igsoon, ang kinabuhi nila kung unsa katas-on ang ilahang mga edad kaniadto nga sila wala nakakaon sa mga kalanon nga unod mga igsoon. Si Adan mga igsoon sumala sa Genesis 5 bersikulo 5, nag-edad siya og 930 years before siya namatay mga igsoon. Si Seth adunay pangindaron nga 912, sumala sa Genesis 5 bersikulo 8. Si Enos adunay pangindaron nga 905, sumala sa Genesis 5 bersikulo 11. Si Kainan mga igsoon adunay pangidaron nga 910, sumala sa Genesis 5 bersikulo 14. Si Mahalalel adunay pangidaron nga 895, sumala sa Genesis 5 bersikulo 17. Si Jared adunay pangidaron nga 962, sumala sa Genesis 5 bersikulo 32. Og si Enoch mga igsoon, dili nato balaan yang edad kay siya gilalin sa Dios mga igsoon, o siya buhi pa hangtod karon. Si Metusela adunay pangidaron nga 969, sumala pa sa Genesis 5 bersikulo 27. Si Lamech adunay pangidaron mga igsoon nga 777, sumala sa Genesis 5 bersikulo 31. Si Noah adunay pangindaron nga 950, sumala sa Genesis 9 verse 29. Atong masuta mga igsoon nga ang mga antediluvians kung mga tao sa before sa lunok mga igsoon, dagko kayo sila og tag-as kay sila pangindaron. Tag-as kay pangindaron ang tao mga igsoon sa wala pa misugod og kaon sa unod. Mao na yato i-take note mga igsoon sa tuang pagtuon ning kagabihon nga tag-as sila mga edad sa wala pa misugod og kaon. So karon mga igsoon atong sutaon, ang third period kun third stage sa diha nga nahumana ang lunok mga igsoon. Karon atong pakasutaon unsay giingon sa Ginoo mga igsoon. Ang Genesis 7 bersikulo 2 nag-ingon siya, "Thou shalt take with you 7 each of every clean animal, a male and his female, 2 each of animals that are unclean, a male and his female." Dili na gisugod na sa Ginoo paghatag kining instruction mga igsoon nga ang mga mahinlo nga mananap magdala siya og tagpito. Apan sa mga dili mahinlo tagduha. So karon nagsugod na ang Dios diriya mga igsoon nga ipakaon ang mga hayop apan gilimitahan sa hayop nga mga mahinlo. Anay giingon ng kuan mga igsoon, Genesis 9 bersikulo 4. Ingon diri, "But the flesh with the life thereof, which is in the blood thereof, shall not eat. No flesh of unclean animals should be eaten." Naapod siya mga restriction mga igsoon. Although naghatag siya og permiso nga makahimo mo sa pagkaon sa mga mahinlo nga mananap, apan adunay restriction. Aduna gihapoy ginadili nga parehas aning dugo nga naa sa mananap, dili ni siya pagkakanon. Ug usab ang mga dili mahinlo nga mananap,
dili siya pagakanon mga igsoon. O diya ato ang i-remind sa mga tigpaminaw nato sa radyo mga igsoon, ang ato ang text line kung aduna mo yung mga pangutana, mga komento mahitungod sa ato ang pagtuon ining kagabhion, makahimo kamo sa pag text kon pagtawag sa ato ang numero mga igsoon 0997-205-1998. Ako ang usbon 0997-205-1998. So giingon usab sa Genesis 7 versikulo 2 mga igsoon, of every clean beast thou shalt take to thee by sevens, the male and his female, and of the beasts that are not clean by two, the male and his female. Fat should not be eaten. Sumala sa Leviticus, sumala sa Genesis 7 verse 3. Nagingon sa Leviticus 3 verse 17, it shall be a perpetual statute for your generations throughout all your dwellings, that ye eat neither fat nor blood. So adunay gidili mga igsoon nga ang Ginoo naghatag og permiso sa ilaha nga pwede na sila makakaon sa mga mahinlo nga mga mananap. Ginadili nga apilon pagkaon ang fat kung tambok niini og ang iyahang dugo. So karon ato ang pagasutaon unsay nahitabo sa ilahang mga kinabuhi sa diha nga ilahang gisugdan pagkaon ang unod. Unsa nay nahitabo sa ilahang pangidaron. Atong sutaon mga igsoon nga sa Genesis 9 bersikulo 9 si Noah adunay pangidaron 950. Si Shem mga igsoon adunay 600 sumala sa Genesis 11 bersikulo 10. Si Arphaxad adunay 438 nga pangidaron sumala sa Genesis 11 bersikulo 14 hangtod sa 15. Si Sala adunay pangidaron nga 433 sumala sa Genesis 11 bersikulo 14 hangtod 15. Si Eber adunay pangidaron nga 464 sumala sa Genesis 11 versikulo 16 hangtod sa 17. Si Peleg adunay pangidaron nga 239 sumala sa Genesis 11 versikulo 18 hangtod 19. Si Abraham adunay pangidaron nga 175 sumala sa Genesis 25 versikulo 7 hangtod sa 8. Si Isaac adunay pangidaron mga igsoon nga 180 sumala pa sa Genesis 35 versikulo 28. Og si Jacob adunay pangidaron nga 147 sumala sa Genesis 47 versikulo 28. Og karon sa kapanahonan ni David mga igsoon sumala pa sa Salmo 90 versikulo 10 nga ang tawo magaedad lamang og 70 og mabaskog-baskog 80. Mao na ni sa presente nato nga kapanahonan karon mga igsoon nga ang atong pagasutaon atong i-compare nato sa kapanahonan sa tao sa niya nga sila wala pa ni kaon og unod. Ang ilang pangidaron naga-average og 900. Karon nga ang tao nisugod nagkaon sa unod mga igsoon naabot na lang yun og 70 o 80. Ang realidad karon sa tao mga igsoon ug ato ang makita nato sa palibot nato mga igsoon sa karon nga kapanahonan ang realidad. Ang 50 anyos mga igsoon tiguang na kay tan-awon. Unya talag sarapod ang maabtan og 70 o 80. Kay kanang 50 anyos karon mga igsoon aduna daghan nga mga balatian. Daghan na nga mga sakit nga mingtungha sa tawo. Mao na nga masuta nato sumala sa Biblia mga igsoon nga sa diha day ang tawo nga wa pa ni sugod og kaon sa kalanong unod. Before the flood, ang ilang edad mga igsoon tag-as kayo. Pero karon ma-compare nato mga igsoon sa diha nga ang tawo nagsugod nagkaon og kunod, may kunhod ang edad sa tawo.
Adunay giingon ang komentaryo mga igsoon, Councils on Diet and Foods 373. And he permitted that long-lived race to eat animal food to shorten their sinful lives. Soon after the flood, the race began to rapidly decrease in size and in length of years. The length of men's life decreased tremendously after the flood. Ang katason, ang barog sa tawo, pati ang edad sa tawo mga igsoon, nikunhod pag-ayo sa diha nga magsugod na og kaon sa kalanon nga unod. Mao na ang ikatulo nga stage sa diet. Karon ang ikaupat mga igsoon, ang diet nga gihatag sa Ginoo didto kanila sa kamingawan. Kaysa diha nga ang Dios mga igsoon nagluwas sa iyang katawhang Israel gikan sa kamot sa Ehipto, gidala sila sa kamingawan. Ang kalanon nga gihatag sa Dios kanila mga igsoon mao kining mana. Mabasa nato sa Exodus 16 versikulo 4 nag-ingon, Then said the Lord unto Moses, Behold, I will rain bread from heaven for you, and the people shall go out and gather a certain rate every day, that I may prove them whether they will walk in my law or no. Karon mga igsoon, sa diha nga ang katawang Israel kaniadto, gipagawas sila gikan sa Ehipto, gidala sila sa kamingawan. Ang gipakaon sa Ginoo nga kanila mao ang mana. Ug ato ang pagasutahon mga igsoon ang giingon sa katapusan sa bersikulo 4 sa 16 sa Exodus, that I may prove them whether they will walk in my law or no. Nga ako masuta, maprobihan nga kung sila ba mulakaw ba sa akong kabalauran o dili. Diri na gisugdan sa Ginoo ang pagkaon nila mga igsoon, strictly wala gyoy kalanon nga unod nga gipakaon sa ila. Mana lang gyud tanan. Pero kung atong pagasubayon mga igsoon, unsay nahitabo sa tawo niini? Nakahimo ba sa pagsugakod ang tawo nga mana lagi kaon? Ato makita mga igsoon sa Numeros 11 versikulo Numeros 11 mga igsoon versikulo 4. Numeros 11 versikulo 4 nagingon diri mga igsoon, And the mixed multitude that was among them filled a lasting, and children of Israel also wept again and said, Who shall give us flesh to eat? We remember the fish which we did eat in Egypt freely, the cucumbers, the melons, and the leeks, and the onions, and the garlic. But now our soul is dried away. There is nothing at all beside this manna before our eyes. Karon nagbagulbol na sila mga igsoon. Ang katong mga nga dili Israelanon nga ning uban sa ilaha nagsugod na og pangibog, nagbagulbol nagsugod, niapil na pod ang mga katawhang Israel. Nga wa na tay laing makanon kini rang yung mana. Kisa may magahatag kanato og unod alang kalanon. Nagsugod na sila pangibog mga igsoon. Pero atong masuta unsay gihimo sa Ginoo sa ilaha? Unsay gihimo sa ilaha mga igsoon nga sila wa man nagtuman sa gihatag sa Dios nga pagkaon alang kanila. Mabasa nato sa Genesis 11 bersikulo 33 mga igsoon hangtod sa 34. Mao ni ang gihimo sa Ginoo sa ilaha. Kay tuod sila nangayo, nagbagulbol, kay ang gihatag nga pagkaon sa Ginoo sa ilaha mana ra gyud. Wa gyud sila gipakaon og unod. Nagbagulbol sila. So karon gihatagan sila sa Ginoo mga igsoon. Gihatagag buntog. Apan unsay nahitabo? Naa pa lang sila mga baba nangamatay na sila mga igsoon. Mabasa nato sa Genesis 11 bersikulo 33 hangtod sa 34. Sumawkad na mga igsoon nga masuta nato nga aduna di ay panahon sa pagtugot, panahon sa pagdili.
Adunay panahon nga gitugot sa Dios ang pagkaon sa kalanong unod, ug aduna po'y panahon mga igsoon nga wala na niya gitugot ang pagkaon. Karon atong sutaon ang ika-5 ka stages of diet, ika-5 ka stage sa diet mga igsoon. Mao na ning diet dito na sa Kanaan. Kitsa gani ang nakaabot ra sa Kanaan mga igsoon, duha lang. Tungod sa mga tawo nga nagpangibog dito sa Kamingawan, duha ra gyud ang nakaabot sa saad nga yuta mga igsoon nga maong Kanaan. Karon atong sutaon ug unsa ang pagkaon nga gihatag usab sa ilaha. Mao na ni diri mga igsoon ang Leviticus 11 bersikulo 2 hangtod sa 3 nagingon. Speak to the children of Israel, saying, These are the animals which you may eat among all the animals that are on the earth. Among the animals, whatever divides the hoof, having cloven hoofs, and chewing the cud, that you may eat. Kadtong nagapangusap mga igsoon, maoray pwede kaunon. O ang buak ang kuko mga igsoon, maoray pwede nila kaunon na pod. Aduna na po'y restriction nga gihatag ang Ginoo. Apan unsay uban nga buak to og kuko para dili pakaon, dili pakaon, kining kuan mga igsoon, swine kun baboy. Mabasa nato sa Deuteronomio 14 bersikulo 7 hangtod sa 8 nag-ingon, Also the swine is unclean for you because it has cloven hooves, yet does not chew the cud. You shall not eat their flesh or touch their dead carcasses. Aduna gihapoy mga ginadili mga igsoon. So ato ang pagsutaon, ato ang nasuta nga ang ilaha dayng pagkaon sa Kanaan sa ika-5 ka stage sa diet mga igsoon. Pwede sila makakaon og prutas, nuts, vegetables. Pwede na usab sila makakaon og mga mahinlo nga mga mananap, except natong mga gi-restrict kung gidili sa Ginoo nga mga dili mahinlo nga mananap. Mao na kadto mga igsoon. Ug karon sa ika-6 ka stage sa diet, atong masuta mga igsoon, unsa may nahitabo niadto. Kay ang Dios anaa may pagtugot ug aduna po'y pagdili. Karon ato ang pagasutaon nga sa kapanahonan nato karon, okay pa ba nang mukaon ta? Maayo pa ba? O gitugot pa ba sa Dios nga mukaon ta na karong sa panahonan nato mga igsoon? Matud pa diri mga igsoon, kay tungod niadto gihimo sila sa pagkaon kay ana ay paghalad-halad. Naay ceremonial law nga gihatag kanila mga igsoon. Ang Leviticus 10 bersikulo 12 mao nagpamatuod ni ana. Nagingon diri, And Moses spake unto Aaron and unto Eleazar and unto Ithamar his son that were left, Take the meat offering that remaineth of that offering of the Lord made by fire, and eat it without leaven beside the altar, for it is most holy. Sa ilang kapanahunan kaniadto mga igsoon, sa gitugot pa sa Dios, sa anaa pa ang paghalad-halad tungod kay wala pa si Kristo na lansang sa krus mga igsoon. Ang katawang Israel kaniadto gihimo gitugutan sa pagkaon sa mga mananap nga mga mahinlo. Karon kanus agi pahunong na mga igsoon. Kanus agi pahunong ang ceremonial law. Kanus gipahunong kanang pagkaon nato sa mga mahinlo nga mananap kon kanus gipahunong ang seremonyal nga balaod. Kay gitugutan sila sa pagkaon niadto mga igsoon tungod sa mga paghalad-halad. Kay sa diha nga mohalad sila sa mga mahinlo nga mananap, ang pari mukaon nato usab. Sumao kana mga igsoon nga gitugutan sila sa pagkaon niadtong tanan. Karon ang giingon diriya sa komentaryo mga igsoon, unsa di ay kanang ceremonial nga balaod. Ang kadto bang pagkaon og mahinlo og dili mahinlo,
unsa dahi kana? Sumala sa Patriarchs and Prophets 562. The angels' prohibition included every unclean thing. The distinction between articles of food as clean and unclean was not a merely ceremonial and arbitrary regulation, but was based upon sanitary principles. To the observance of this distinction may be traced, in a great degree, the marvelous vitality which for thousands of years has distinguished in Jewish people. Para sa katawang Israel, mga igsoon, kadto nga magkaon og mga mahinlo og mga dili mahinlo nga pagkaon, kabahin kadto sa seremonyal nga balaod. Kabahin kadto siya, mga igsoon. Upan karon, kanus agi pahunon kadtong tanan. Kanus sila gipahunong ni adto, mga igsoon, sa diha nga si Kristo nalansang na sa krus, mga igsoon. Pero bisan pa ni ana, bisan pag ana pa ang pagtugot, adunay mga katawan sa Dios nga wala gyud sila ni kaon og unod, mga igsoon. Kinsa ni nga mga katawan sa Dios nga bisan pa man nga ang Ginoo ana pa sa pagtugot sa pagkaon og mga kalan-ong unod, kini sila, mga igsoon, nga katawan sa Ginoo, wala ni sila nagakaon og unod. Kinsa man ni sila? Una, mga igsoon, si Elijah. Si Elijah, mga igsoon, makita nato sa 1 King chapter 17 verses 12 hangtod sa 14. Dili di mo kaog unod si Elijah, mga igsoon. Kinsa pa? Si Daniel and his friends. Si Daniel, si Shadrach, si Meshach, si Abednego, mga igsoon. Nga makita nato sa Daniel 1 bersikulo 12 hangtod sa 16. Nga sa diha nga sila gihatagan og pagkaon sa hari, mga igsoon, dili gyud sila. Nga kana nga pagkauna, dili kana maayo sa tawo. Sumaw kana, mga igsoon, nga aduna di ay mga katawan sa Ginoo kaniadto nga bisan pa nga gitugot pa ang pagkaon sa kalanong unod tungod sa paghalad-halad, sila, mga igsoon, nagalikay na gayud ni ana. Karon, mga igsoon, kanus aman napahunong ang seremonyal nga balaod nga maoy kabahin ang pagkaon sa mga mahinlo ug dili mahinlo. Kanus sa diha nga si Kristo gilansang na sa krus, mga igsoon. Nag-ingon siya sa Juan 16 versikulo 12, I have yet many things to say unto you, but ye cannot bear them now. Howbeit, when He, the Spirit of truth, is come, He will guide you into all truth, for He shall not speak of Himself, but whatsoever He shall hear, that shall He speak, and He will show you things to come. Nga ang Ginoo, mga igsoon, adunay giingon may tungod sa kamatuoran nga anak ko igasulti kaninyo pero di pa ninyo kaya karon. Pero pag moabot na ang espiritu sa kamatuoran, mao'y magatudlo kaninyo sa tibuok kamatuoran. Kay siya dili magasulti siyang kaugalingon lamang. So karon unsay nahitabo? Nagingon diri, mga igsoon, kinsa ang nahatagan sa espiritu sa kamatuoran nga mao'y nagsulti kanato karon sa usab. Unsa na ang gitugot sa Ginoo sa kapanahunan nato ron? Ang buhat 13 versikulo 2 nagingon, As they ministered to the Lord and fasted, the Holy Ghost said, Separate me Barnabas and Saul for the work whereunto I have called them. And when they had fasted and prayed and laid their hands unto them, they sent them away. Gipili sa balang espiritu, mga igsoon, si Saulo o si Barnabas. Nga naila nato nga si Pablo kung Saulo kaniadto, mga igsoon. Ana siya gisulat sa Roma 15 versikulo 18. Nagingon diri, mga igsoon, For I will not dare to speak of any of those things which Christ has not wrought by me to make the Gentiles obedient by word and deed. Nagingon si Pablo, mga igsoon, di ko magbuot-buot og sulti nga wala gisulti ni Kristo. Nga wala gisugo ni Kristo nga mao akong isulti para sa mga hintil. Karon, mga igsoon, kanus adi ay ang expiry ni mga igsoon, kung kanus na expire
kining seremonyal nga balaod. Nga ang pagkaon sa kalanong unod nga mga mahinlo o di mahinlo kanusa ka na napahunong. Ang Hebrewanon 9 versikulo 10 nagingon, which stood only in meats and drinks and diverse washing and carnal ordinances imposed on them until the time of Reformation. Hangtod nga moabot ang oras sa pagreforma kana nga mga balaod kapanahon kana nga sulugon mga igsoon gipahunong na. Karon, when will be the time of reformation? Kanus ang adlaw sa pagreforma? Colosas 2 versikulo 14, blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to the cross. Sa diha nga si Kristo nalansang na sa cross mga igsoon, gipapas na kadtong mga handwriting of ordinances that was against us, that which contrary to us. Kadtong seremonyal nga balaod mga igsoon, seremonyal nga mga ordinansa nga mga paghalad-halad mga igsoon, gipahunong na kadto sa diha nga si Kristo nalansang na sa cross. Mao kana siya mga igsoon nga sa kapanahunan nato karon natapos na kining Leviticus 11 nga mao'y sugo sa kanila nga panahon mga igsoon. Unsa naman ang gitudlo sa ato ang kapanahonan karon mga igsoon? Adunay gisulti si Apostol Pablo mga igsoon. Ang Roma 14 versikulo 21 nagingon, it is good neither to eat flesh nor to drink wine nor anything whereby thy brother stumbleth, or is offended, or is made weak. Hast thou faith? Have it to thyself before God. Happy is he that condemneth not himself in that thing which he alloweth, and he that doubleth is damned if he eat, because he eateth not of faith, for whatsoever is not of faith is sin. Nayon siya sa Roma 14 versikulo 21 mga igsoon, nga maayo ang dili pagkaon sa kalanong unod ni pag-inom og bino ni bisan unsa nga mga makapandol sa imong igsoon. Nayon sa 22, anaa ba kay pagtuo? Tipigi kana ngana, have it to thyself before God. Tipigi kana sa imong kaugalingon diya atubangan sa Dios. For whatsoever is not of faith is sin. Kaya bisan unsa nga dili pinaagi sa pagtuo mao kanay sala. Karon mga igsoon, maayo ba ang pagkaon sa unod? Maayo ba sa atong lawas? Makaayo ba ni sa ato ang kahimsog mga igsoon? Maayo ba ni sa atong pagpangalagad? Adunay giingon ang Jeremias 45 versikulo 5 mga igsoon. Nagingon siya dire, and seekest thou great things for thyself? Seek them not, for behold, I will bring evil upon all flesh, saith the Lord. But thy life will I give unto thee for a prey in all places, whither thou goest. Nagingon sa Jeremias 45:5, ipadala ko ang tanang kadautan ibabaw sa tanang unod. O nagisulti sa Dios mga igsoon, nga ipadala niya ang kadautan ibabaw sa tanang unod. Karon mangutana ta, pila day ka klase ka unod? Pila ka klase ang unod mga igsoon nga mao'y gipadalhan og kadautan sa Dios. 1 Korinto kapitulo 15 versikulo 39 nagingon, all flesh is not the same, but there is one kind of flesh of men, another flesh of beasts, another of fishes, and another of birds. Ana ay unod sa tao, ana ay unod sa mananap, ana ay unod sa isda, ug adunay unod usab sa langgam. So mao kana siya mga igsoon nga mga unod nga gisgutan nga gipadalhan sa Dios og kadautan. Mao na dita matingala karon mga igsoon nga bata pa kayo, 30, 40, grabe nagsakit. High blood na, diabetic na,
ang uban na stroke na tungod sa kalanon nga unod mga igsoon. Unsa gisulti ni Apostol Pablo mga igsoon? Was he a health reformer? Si Apostol Pablo ba health reformer pod? Ang 1 Corinto 8 versikulo 13 mga igsoon, unsa giingon ni Apostol Pablo? Wherefore, if meat make my brother to offend, I will eat no flesh while the world standeth, lest I make my brother to offend. Kung ang pagkaon magunod, pandol sa kaigsoon, di na gyud ko mukaon og unod, hangtod nga nagabarog pa ang kalibutan, lest I make my brother to offend. So, mauna siya mga igsoon nga si Apostol Pablo di ay health reformer. Siya po'y nagtudlo nga maayo ang dili pagkaon sa kalanong unod ni pag-inom og bino. Kay nasulat ng daan mga igsoon sumala sa Jeremias 45 versikulo 5 nga ang kalanong unod gipadalhan di ayo kadautan sa Dios. Nga ang mga unod gipadalhan sa Dios og kadautan. Nga adunay giimbita si Apostol Pablo kanato mga igsoon. 1 Corinto 11 versikulo 1. Be ye followers of me, even as I also am of Christ. Kay si Apostol Pablo, health reformer, nga di na gyud siya mukaon og unod. Nangagda siya mga igsoon, be ye followers of me. Mahimo unta kamo nga sumusunod kanako sa mga ako na himong sumusunod diha kang Kristo. Tumaw ka na mga igsoon no, nga mga prinsipyo nga gihatag sa Dios. Apan kanang tanan, kana nga tanan nga mga prinsipyo, mga ordinansa nawa ng tanan tungod sa Dark Ages. Pag abot sa Dark Ages mga igsoon, all those principles were forgotten. Kaya ang mga Biblia gipang sunog, ang mga katawan sa Dios gipamatay, ang mga simbahan gipang sunog. Ang tanan mga igsoon anaa sa kasamok. Pero sa diha pag abot sa 1844 mga igsoon, this is the restoration time. Mao na ni karon ang adlaw sa pagreforma mga igsoon. Ano ay tagna nini? Ang Malakyas Malakay 4 versikulo 5, and behold, I will send you Elijah the prophet before the coming of the great and dreadful day of the Lord. Sayo ta mga igsoon nga si Elijah usa ka reformador sa iyahang kapanahunan. Og naingon sa Matthew 7 versikulo 11, and Jesus answered and said unto them, Elias truly shall first come and restore all things. Ipahiuli ang tanan nga mga nangatumpag. Ipahiuli ang tanan nga mga nangaguba nga mga prinsipyo. So karon unsay giingon sa Isaiah 58 mga igsoon bersikulo 14 nga adunay ipatindog ay hatag ang Dios nga mga reformador nga sila'y magapahiuli sa mga karaang patukuranan nga gipanglumpag. Mao kana ang mga prinsipyo kaniadto mga igsoon nga wala na gipangtuman karon. Karon adunay gisulti ang espiritu sa tagna mga igsoon. Nga sa Councils on Death and Foods 380, nagingon siya, espiritu sa tagna, again and again I have been shown that God is trying to lead us back step by step to His original design, that man should subsist upon the natural products of the earth. Vegetables, fruits, and grains should compose our diet. Not an ounce of flesh meat should enter our stomachs. The eating of flesh is a natural. We are to return God's original purpose in the creation of man. Mao na ni karon mga igsoon, nagsugod na si Apostol Pablo mao'y nagtudlo kanato mga igsoon, nagsugod sa pagtudlo nga maayo ang dili pagkaon sa kalanong unod. Ug karon sa atong kapanahunan karon nga atong masuta sa atong palibot nga ang pagkaon sa unod, peligro makadaot sa ato ang lawas.
Nya unsay giingon mga igsoon sa Korinto, unsa di ang atong lawas? Ang atong lawas mga igsoon templo sa balaang espiritu. Ug kung kinsay magalaglag sa lawas, pagalaglagon usab sa Dios. Mao nay usa ka makalilisang nga paagi mga igsoon ngano nga gidili na ang pagkaon sa unod. Nga mubalik na ta mga igsoon sa kung unsa gyud ang plano sa Dios mga igsoon. Nga ang pagkaon sa tawo mao lamang ang fruits, grains, vegetables o mga grains mga igsoon. Mao kana ang gihatag sa Dios, original nga plano sa iyang paglalang sa tawo nga gihatag niya nga kalan-on. Nahimo lamang mga igsoon nga gihatagan og pagtugot sa Dios nga ipakaon ang unod tungod sa paghuman sa lunop mga igsoon. Kay wa nay nahibilin nga mga gulay, wa nay nahibilin nga mga prutas tungod sa lunop. Mao kadto nga gihatag sa Dios ang pagtugot. Apan adunay panahon sa pagtugot sa Dios ug aduna po'y panahon sa pagdili. So karon mao na ni ang kapanahunan sa atong presente nga panahon nga ipahiuli, i-restore, ipabalik ang plano gyud sa Dios mga igsoon nga pagkaon sa tawo. Kay kung ikaw, ako, kitang tanan mga luwas ug madamlag mga igsoon ang atong pagkaon dito sa langit, dili karne, dili unod. Unsay gisulti sa Biblia mga igsoon nga ato ang pagkaon dito sa langit, sa diha nga kita mga luwas, mao kini kapito nga hugna sa diet mga igsoon. Nag-ingon ang Revelation 22 verse 14. Blessed are they that do His commandments, that they may have right to the tree of life, and may enter into the gates into the city. The gates into the city. Makakaunta mga igsoon sa kahoy sa kinabuhi. Na nag-ingon pa diri sa Isaiah 65 versikulo 17, 22. They shall build houses and inhabit them, and they shall plant vineyards and eat the fruit of them. Ano ni karon ang atong pagkaon mga igsoon? Prutas ng tanan. Dili na gulay at dili na kalanong unod mga igsoon kun dili prutas. Prutas nga unsa ganitong kahoy sa kinabuhi? Na maghatag og 12 ka klaseng bunga mga igsoon. Mao kana ang mahimo nato nga kalan-on mga igsoon sa diha nga kita, ikaw, ako, kitang tanan mga luwas mga igsoon. Dili karne, dili unod, dili isda. Mao kana ang gihatag sa Dios mga igsoon. Nga nag-ingon ang komentaryo diri mga igsoon, sa early writing, page 19, after we beheld the glory of the temple, we went out, and Jesus left us and went to the city. Soon we heard His lovely voice again saying, Come, my people, you have come out of great tribulation and done my will. Suffered for me, come into supper, for I will gird myself and serve you. We shouted, Alleluia, and entered into the city. So mao kini ang pagkaon sa tao mga igsoon sa diha nga siya mga luwas na. Mabalik na ang karaan, ang plano gyud sa Dios mga igsoon. Unsa naman mga igsoon? Bisan pa ang mga lobo mahimo na sa pag uban-uban sa mga lamb. Mala sa Isaiah 11 versikulo 6 mga igsoon sa gingon. The wolf also shall dwell with the lamb, and the leopard shall lay down with the kid, and the calf and the young lion and fatling together, and the little child shall lead them, and the cow and the bear shall feed, their young ones shall lay down together, and the lion shall eat straw like the ox. Ang mga leon, mga lobo, dili na sila mukaon og sama nila nga hayop. Mukaon na sila og mga pagkaon gikan sa mga tanom mga igsoon. Mao kana ang plano sa Dios mga igsoon sa diha nga gilalang niya ang tao. Sa diha nga iyang gibuhat ang kalibutan, wala na apil mga igsoon, sumala sa Genesis, wala na apil nga ipakaon ang unod.
Kundili giingon lamang dito mga igsoon ngang tao makahimo og adunay pagbulutan ibabaw sa mga kahayupan. Dili pagbulutan mga igsoon nga kahimuon nga kanon. Kundili pagbulutan para ang tao adunay katabang, adunay mahimong katabang mga igsoon. Pareha sa kabaw, mahimo natong magamit ang kabaw sa pagdaro, pag-uma. Sa kabayo, mahimo natong magamit mga igsoon sa buluhaton nato. Dili kay himuon nga kalanon. Unya ang proverbio mga igsoon nag-ingon nga ang tawong matarong nagamahal sa kinabuhi sa iyang mananap, apan ang kaluoy sa taong dautan mao ang kabangis. Di ta maka una-una mga igsoon nga sa diha nga ang ato ang hayop kabaw baron, kabayo ba karon, sa diha nga siya baskog pa kayo napuslan nato ang iyang kusog sa atong uma. Pila ka tuig serbisyo niya sa atong uma mga igsoon, pagdaro, pagkarga sa atong mga kargahon, mga produkto. Nga sa diha nga matiguang na ang ato ang hayop, moingon na lang ta nga luuya pud sa akong kabaw, oy, luuya pud sa akong kabayo, oy. Ihawon na lang nato ni. Mauna ang nasulat sa proverbio mga igsoon nga ang tawong matarong nagamahal sa kinabuhi sa iyang mananap, apan ang kaluoy sa taong dautan mao ang kabangis. Hinaut mga igsoon nga niining atong gamay nga pagtuon, niining kagabhion, makakaplag unta taog pagtuon nini, maka-realize unta ta mga igsoon nga adunay panahon sa pagtugot, aduna po'y panahon sa pagdili. Ug sa atong kapanahunan karon mga igsoon, nagsulti siya mga igsoon, pangitaa ang karaan nga dalan. Pangitaa ang karaan nga dalan mga igsoon. Kini mao kini ang masigpit nga dalan igsoon. Although ana ay kalisod tungod sa atong pagpangibog sa kalanon, apan ang Dios mga igsoon mao'y magatudlo kanato sa dalan, may magatudlo kanato sa tinuod gayon nga kabubuton sa Dios. Ug ginaot pa mga igsoon nga ang Dios may magapanalangin kanatong tanan. O mao'y magahatag kanato katin-awan may tungod niini nga mga pulong. Sa dili pa kita magabiya-biya mga igsoon sa atong pagtapos, mag-aampo kita mga igsoon. Amahan nga balaan, ana ikaw sa kaitasan sa mga langit. Salamat sa imuhang mga pulong nga imuhang gihatag atong tanan amahan, makakaplag luna sa among kasing-kasing ug dunahuna. Nga magahatag kanamo katin-awan nga kami nagayud magareforma sa among mga kaugalingon. Nga kami gayud sa among kaugalingon mobalik sa imuhang original nga plano nga kalan-on alang sa tawo. Salamat amahan sa imong kanunay nga pagtubag sa among mga pagampo. Ibaw sa tanan pasaylo ami sa among mga kalapasan. Kinasalig namo kini sa ngalan lamang ni Ginoong Hesus among manluluwas. Amen. Mga igsoon, salamat sa inyong pag-uban, pagsubaybay sa atong programa, ang tingog sa reformasyon mga igsoon. Sa atong mga radio listeners, 0997-205-1998. Makahimo kamo sa pag-text niya na mga igsoon kung pagtawag. Kaya ito ang paminawan ang inyong mga komento o mga ipahat usab nga mga pulong mga igsoon. Salamat kaninyong tanan o God bless us all. Mayong gabi kanatong tanan. Kining huni nga inyong nabati mao'y timaan nga natapos na usab ang programang Tingog sa Reformasyon alang sa tugang kasayuran. Bisitahi ang atong website sa www.isdarm.org o ang atong Facebook page SDARM Philippines South Union Conference. Hangtod sa sunod natong panag-uban, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Jesus managari, managawit sa